Davao City Mayor Rodrigo Duterte giingnan ang iyang mga publicist nga hunungon ang pagpakatap og mga taho nga siya mudagan pagka-presidente sa 2016 elections. Sulti sa mayor sa iyang mga publicist nga undangon na ang maong mga reports ug maghuwat lang kung kanus-a siya musulti nga mudagan na siya isip presidente sa Pilipinas. Apan sa pagkakaron wala pa siya maghunahuna nga mahimong presidente. Dugay ni Duterte nga ang mga report sa iyang pagdagan sa pagka-presidente makapalibog lang sa iyang giduso nga advokasya nga federalismo. Wala na sad daw siya energy tungod kay tiguang na siya o kaniadtong mayor pa siya, 27 hours siyang nagtrabaho ug kung mahimo pa siyang presidente, posibleng moabot na sa 40 hours ang iyang trabaho. Sa dihang gipangutana si Duterte ni broadcaster Ted Filon sa DZMM kung unsay makapausab sa iyang unahuna, sulti ni Duterte nga nakita niyang dili para sa iyaha ang posisyon sa pagka-presidente.
Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow pod ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.